Nalingaw pag-ayo o bilib ang mga residente sa Barangay 10-A Davao City atul sa gipahigayong Friendship Games sa Persons with Disability kon PWD Basketball on Wheelchair ni atong Webes, Hulyo 21. Ang maong dula mo'y usa sa highlights sa ika-44 nga PWD Month Celebration. Gipakita sa mga basketball player on wheelchair sa mga kabatan-unan nga dili mamahimong babag ang bisan unsang apan. Kung determinado nga mulampos ilabi pa sa natad sa sports, ginaawhag sab ang mga PWD nga mga kabatan-unan nga mulikay sa droga ug moapil na lang sa sports.